Duha ka mga low pressure area ang gibantayan karon sa Pag-asa, sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang LPA nga nahimutang sulod sa PAR katapusang nabantayan sa coastal water sa Binzones, Camarines Norte. Ubos ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo matud sa Pag-asa. Ang laing LPA nahimutang gawas sa PAR katapusan kining nabantayan kapin 1,700 kilometers east of northeastern Mindanao. Matod sa Pag-asa, adunay kahigayunan nga mamahimo kining bagyo sa mosunod nga mga adlaw. Posible usab kining musud sa PAR ug panganlan ug bagyong Ramil. Easterlies ang padayong nakaapekto sa halapad nga bahin sa nasod ug maghatod kini sa mga pagpanugdog ug kilat. Subay sa rain forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katag-katag nga mga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces. Lakip na ang pipila ka bahin sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod.